Hello, hello, hello. Mabuhay. Welcome to my vlog. Today's video, maglabog ko og basura. Dagan kayo kong basura, my God. Naga kong alaga. Shoot TV! Okay, sobre. Natulog ko hugasan, no? Laban lang habang may buhay may pag-asa, di ba? Kaya laban adya. Tanaw ang alaga, hi kumusta? Guloy, kumusta? Kumusta? How are you? Guloy, how are you? Sipat bata wala pa'y Ramadan gani akong gasun. Oh my god, akong basura. Oh my god. Kuyuwi ka ninyo mga laga maglabog og basura rin. Kuyog ta maglabog og basura niya kay naaman mi sa second floor, so muna ako sa ubos. Tanaw siya Bibi dakel Mami halawa Mami asin Bibi ha? Wala hay abol Iguli hi. How are you? Let's bye. How are you? Maba, how are you? How are you? See you later, guys. See you later. Kuya ka maglabog og basura. Gumi. Hey! Sini! Shoot it! Tanawa ka akong basura. Nagani kami akong basura. Shoot! Tara, kuyog. Shuai. Close door, Miss Da, close. Yan na. Ako madam, kuyog. Labog basura. Uy. Bigat. Tara, Blok basura rali. Yalla. Shuai. Nag-ulan man siguro kay gapayo man tokbol nga bata. Second floor man higod, second floor ang mga partner. Dan. Open si Sami, open door, open. Yalla, open. Ngit na gabi na. Alas 9 na sa gabi Hi, muna amo ang place namin dire sa Kuan Khalifa City, Abu Dhabi. Ini mo bilya nasa taas amo Oh my god, open pa mais na. Nga ako madam Little madam. Go na. Open, mapimalom. Baloban ko ba mablipot mo? Yala siri. Shut up. Highway na siya diha mga langga. Highway.
Muna siya. Muna among lugar. Muna akong lugar. Under construction pa ni kasadaan eh. Muna siya. Mani Khalifa City, Abu Dhabi. Muna mo ang balay. Proceed namin sa second floor. Tara si madam oh. Gapayong abiso niya gaulan siguro. Yala yala. Dakil, kalas na kalas. Balik namin sa taas. Guy. Okay. Shway shway. Ban karban, my god. Karban. Habi. Sobre habibi sobre. Yala gum. Yala. Hoy. Wala buang oh gauna. Misna. Mana mo Nami second floor. Ha? When mama? Narabay CCTV ang hari. Kanang nasa taas na kanang red CCTV. Kanang gaping, kanang gaping CCTV na siya. Nang dilihat lo kare kay CCTV. Open Bob. Mama wait. Pop, yan na. Yun. Shway. Tanawa nagbuksa ang alaga. Pertiga kulot. Shway. Hebini. Kabar wala Shwaya. Open door. Hi. Uy. When na sleeper? رجينا تشتغلي على هاي بالشمس. بابا هيجي؟ Hangak uy. Kapoy kayo. Nagluto di ko bechamel oh. Bechamel.